Mga kabataan, nagsasaad ba kamo nga talikdan ang sala o kanyatanan nga magraot nga mga buhat? Nagsasaad ba kamo nga mapahalayo sa bisan ano nga butang o bisan sino nga magdadala sa iyo sa kasalanan o paghimo sa maraot? Natuba kamo sa Dios aton Amay ug siya ang nagahatag sa kinabuhi. Natuba kamo kani Jesus ang aton bugto nga namatay ug nabanhaw para sa pagkamayada sa bag-o nga kinabuhi. Natuba kamo nga ang tanan nga natuod kan Jesucristo nabubug-os sin sayo nga Kristiyano nga pamilya sa lawas na Jesus. Natuba kamo nga kita kaparte sa kinabuhi ni Jesus, yana pinagi sa Espiritu Santo ug maabot ang panahon ang kita magiging kaparte liwat niya sa katadungan ug sa iya kinabuhi sa langit. Buligan kunta kamo sa makagarahong nga Dios nga maging tangkod sa niyo saad yana ug sa kadayunan. Amen. Magpapadayon kita